Maayong adlaw mga higala ug salamat sa Dios para sa lain usab nga adlaw nga makapadayon kita sa atong pagtunog. Diya kita karon sa episode 45. Mga igsoon atong sayron ng uban nga nahitabo sa pagpamatuod ni Hesus nga siya gid nabanhaw gikan sa kamatayon. Diya sa miagi natong pagtuon, agig balikon. Atong naimbaw-an nga gilubong si Hesus diya sa lubnganan sa dato nga tawo nga sibo gayud sa gipropesiya ni Propeta Isaias. Daan man gipropesiya bisan sa wala pa makaabot si Hesus ini sa kalibutan niya si Hesus ilubong diha sa lubnganan sa mga dato. Gipatay si Hesus uban sa mga kriminal apan gilubong diha sa lubnganan sa mga dato. Ug nakita ni Nicodemo sa iyang kaugalingon gayud nga mga mata ang pag-isa kang Hesus diha sa krus nga sibo gayud sa gisulti ni Hesus kaniya nga mao'y mahitabo. Kung atong mahinumduman sa panahon sa gabi nga si Nicodemo miadto kang Hesus para sa pagpangutana kaniya kung unsa ang paagi nga para maluwas siya o unsa nga paagi nga mataw siya pag-usab. O iya ganing giesplikar ang mahitungod sa kahimtang sa nahitabo sa mga Israelita. Dito sa kamingawan niya gipamaak sila og mga bitin ug dayon nagpakitabang si Moises ngadto sa Dios kung unsay angay niya nga buhaton. Ug nagsulti ang Dios nga mag-isa siya og bronse nga bitin diha sa kahoy o tukon. Ug ang bisan kinsa nga makakita dili man mamatay. Ug karon mo'y gisulti ni Hesus usab ngadto kang Nicodemo nga ang anak sa tao kinahanglan nga iisa ug nakita ni Nicodemo si Hesus nga giisa gyud diha sa kahoy sama nga gilansang siya diha sa krus. Ug atong naimbaw-an nga si Jose nga taga Arimatea ug si Nicodemo ang nagtangtang sa patay nga lawas ni Hesus gikan sa krus. Ug ilang giputo sa panapton nga lino uban sa mga alo ug mera ug inuubanan usab sa dako kaayong gugma. Ilang gipakita ang ilang gugma ug ilang gipakita ang ilang pagsunod ngadto sa daghan nga kauban nila nga mga Hudiyo nga sa una nga panahon sa tago lamang ilang pagsunod. Apan karon nga si Hesus namatay na sila mismo mao ang naghangyo ngadto kang Pilato nga kung mahimo kuhaon nila ang patay nga lawas ni Hesus. Unya ilang gipahiluna ang lawas ni Hesus sa lubnganan ni Jose nga duol ra sa Golgota kay hapit na adtong mahuman ang adlaw sa pangandam. Ug gadali sila aron dili sila maabtan sa adlaw nga igpapahulay sa ato pa, hapit na ang alas 6 sa hapon adto nga Biyernes kay ang adlaw nga igpapahulay magsugod sa alas 6 sa hapon sa Biyernes hangtod sa Sabado sa alas 6 sa hapon gihapon. Nahimbawan usab nato nga giatuan sa mga Parisiyo ug sa mga pari si Pilato diha gani sa adlaw nga igpapahulay ug ilang gihangyo nga pabantayan ang lubnganan ni Hesus ug naghatag si Pilato ug mga sundalo ug iya pagayong gipasilyuhan ang lubnganan sa silyo sa Roma aron dili mahilabtan sa bisan kinsa. Kung ato makita dinhi mga igsuon ang mga pangulong pari nga gidili unta sa ilang balaod ang paglakaw o ang pagplanog dautan ngadto sa ilang isig ka tawo pero dinhi nga panahona nagadto gani sila kang Pilato. O gipabantayan ug lig-on ang lubong ni Hesus kay basin kawaton kay mo'y ilang gisulti nga basin kawaton sa mga tinun-an ni Hesus ug idungog nga si Hesus nabanhaw sa mga patay. Busa lig-on nga ilang gipabantayan mga sundalo sa Roma gibutangan pa gid og silyo sa Roma ug si bisan kinsa nga maghilabot niini kamatayon man ang silot niya. Kung atong mahuna-huna pag-ayo mga igsuon, na lockdown pag-ayo ang lawas ni Hesus. Naniguro sila nga dili gid makawat kung mahimo mapugnan nila ang sunod nga mahitabo sa sama nga gisulti ng daan ni Hesus. Ug kung kinsa ang makilabot niini, patyon sa mga sundalo ang bisan kinsa gayud niya makaako sa pagkilabot sa patay nga lawas ni Hesus dito sa lubnganan.
Apan diha sa ikatulong nga adlaw gikan sa pagkamatay ni Hesus, naay gisugo sa Dios nga anghel ug iyang gikuha ang bato nga gisirado sa lubnganan. Nawad-an og panimuot ang mga sundalo ug nahimo sila nga murag mga patay. Nabugto ang gisilyo sa lubnganan, naabri ang lubnganan, nakagawas si Hesus nga buhi mga igsuon. Base nagpalakpak ang anghel sa dihang nakita niya ang iyang Dios nga galakaw na nga buhi. Nabanhaw si Hesus ug bisan kanus-a dili na siya mamatay pag-usab. Sama sa mabasa nato sa Roma kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10. Si Hesus namatay alang sa atong mga sala. Sa makausalamang ug dili man kay matag adlaw nga Biyernes Santo, mahal nga adlaw magpakamatay si Hesus kay ang iyang kamatayon hingpit sa tanan nga kapanahunan ug dili man magbalik-balik. Dugang pa, kung atong mahinumduman, ang mga libro nga Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, tanan gahisgot mahitungod sa pagkabanhaw ni Hesus. Disenyo sa Dios nga pinaagi ni ining upat ka mga libro atong mahimbaw-an ang tibuok niyang pahayag. Mahitungod ni ining halangdon kaayo nga adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus. Susiho nato kung unsa ang gisulti ni ining upat ka libro mahitungod sa mga babae nga misayo sa lubnganan ni Hesus sa ikatulong adlaw gikan sa iyang pagkamatay. Kay kining upat ka libro gahisgot sa tanan nga mga nangahitabo sa pagkabanhaw ni Hesus. Si Mateo nga ginganlan og libi nga usa gani ka tigpaningil ug buhis nga nakasulat sa usa ka bahin sa libro sa Biblia nga nganlan og Mateo gahisgot sa duha ka Maria nga misayo sa lubnganan adto nga Domingo. Dayon si Marcos gahisgot kang Maria Magdalena, kang Maria nga inahan ni Santiago ug kang Salome nga misayo sa lubnganan. Si Lucas ug iya gahisgot sa mga babae nga nagsunod kang Hesus gikan sa Galilea nga nakasaksi kung asa gilubong si Hesus ug kini sila nagkaadlawon dito sa lubnganan. Ug dayon si Juan, mauray iyang gihisgutan si Maria Magdalena. Kung atong masusi mga igsoon, lain-lain ang ilang gisulat. Apan kung atong usahon ang tanan nga impormasyon gikan kang Mateo, kang Marcos, kang Lucas, dayon kang Juan, gikan ni ining upat ka libro atong mahimbaw-an nga upat ka mga babae usubra ang miadto sa lubnganan ni Hesus adto nga Domingo sa iyang pagkabanhaw. Busa, kung atong mahuna-huna, dili kay ang Mateo gakontra sa lain nga sulat sama sa Marcos o sa Lucas, sinuon gakumpleto sila sa tanan kung unsa gid ang eksakto nga nahitabo adto nga Domingo. Ug gikan usab ning ining upat ka libro, mahimbaw-an usab nato nga duha usubra ang mga anghel nga gipakanaaw sa Dios sa lubnganan ni Hesus sayo sa kaadlawon. Si Mateo nagisgot sa usa ka anghel nga naglingkod diha sa bato. Dayon si Marcos naghisgot sa usa ka anghel nga murag hitsura sa batan-ong lalaki nga didto sulod sa lubnganan. Ug si Lucas naghisgot og duha ka anghel nga hitsura sa lalaki nga gabisti og silaw. Ug si Juan naghisgot sa duha ka anghel nga didto sa sulod sa lubnganan. Busa pinaagi ni ining tanan atong mahimbaw-an ang tanang pahayag sa Dios mahitungod sa mga anghel nga iyang gisugo sa lubnganan ni Hesus. Sa mga igsoon, dako kaayo silang tabang para nga masayran gid nato ang tanan nga nahitabo. Mupadayon pa kita karon sa atong pagtuon mahitungod ni ining dalaygon nga Domingo sa pagkabanhaw o sa English gananlan siya og Resurrection Sunday. Di ba kay diha siya nabanhaw sa panahon sa Domingo. Mga igsoon, kung atong mahuna-huna, daghan ang nahitabo ni ini nga Domingo sa pagkabanhaw ni Hesus. Ug maningkamot kita karon sa pagsabot ni ini, pinaagi sa ganid nga pagtuon
Mubasa kita sa Juan Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod sa 9. Unya sa unang adlaw sa simana, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sayo sa kaadlawon. Samtang ngit-ngit pa, ug iyang nakita nga ang bato nakuha na gikan sa lubnganan. Mo'y nakita lugar ni Maria Magdalena nga ang gisirado nga bato ngadto sa lubnganan karon ikuha na. Busa midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa laing tinun-an ang pinalangga ni Hesus nga mao si Juan. Ug miingon kanila, ang Ginoo ilang gikuha gikan sa lubnganan ug wala kami masayod kundi nila siya gibutang. Wala gani siya makasulod, di ba? Dito sa sulod sa lubnganan mauray iyang nakita nga ang gisirado nga bato sa lubnganan wala na. Busa si Pedro migula uban sa maong tinun-an ug nangadto sila sa lubnganan. Silang duha nanagan. Apan si Pedro naunhan sa iyang kaubang tinun-an ug maoy unang miabot sa lubnganan. Sa dihang miyuko siya aron sa paglitli, iyang nakita ang mga panaptong lino nga nahimutang didto. Apan wala siya mosulod. Unya miabot si Simon Pedro nga nagsunod kaniya ug siya misulod sa lubnganan ug iyang nakita ang mga panaptong lino nga nahimutang didto. Ug ang panapton nga giputo sa ulo ni Hesus nga wala na maipon sa mga panaptong lino. Hinuon nalain na kini nga linukot sa usa ka dapit. Sa ato pa gikan niini nga bersikulo makita nato nga nagdagan padulong sa lubnganan si Pedro ug si Juan. Ug dayon si Juan mo'y nakauna ug mao'y iyang nakita nga wala na ang lawas ni Hesus. Sinuon ang nakita niya ang panaptong lino nga nahimutang sa diha gipahiluna ang lawas ni Hesus. Dayon pag-abot ni Pedro, misulod siya sa lubnganan ug ato ganing makita gikan sa bersikulo nga nabahin sa duha ang mga panapton nga maoy giputo sa lawas ni Hesus. Ang panaptong lino ug ang panapton niya gibugkos diha sa iyang ulo. Unya misulod usab ang kaubang tinun-an. Ang unang miabot sa lubnganan ug nakakita siya ug mituo. Kay sila wala pa man makasabot sa kasulatan nga kinahanglang mabanhaw siya gikan sa mga patay. Mga igsuon, nakita nila ang nahitabo. Wala na ang lawas ni Hesus. Wala gani sila makahuna-huna sa giingon ni Hesus ug gisulti niyang daan nga human sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. Ug karon nakatuo sila nga si Hesus na banhaw, apan diha pa sila sa kahibulong daw pagduha-duha kung tinuod ba gayud nga si Hesus na banhaw o kung unsa ang nahitabo. Sa ato pa, miadto si Maria Magdalena sa lubnganan samtang ngit-ngit pa. Sayo sa kaadlawon sa Domingo, ug nahimbaw-an na nato kini sa atong paghisgot sa pahayag diha sa Mateo, Marcos ug Lucas. Nga adunay mga kauban si Maria Magdalena ug gani sa dihang gibalitaan niya si Pedro ug si Juan nga wala na ang lawas ni Hesus, miingon si Maria Magdalena nga wala kami masayod kundi nila gibutang ang lawas ni Hesus. Matud pa ni Maria Magdalena. Kaya ang iyang pagtuo nga gikawat gyud ang lawas ni Hesus. Ug atong nahimbaw-an gikan sa Mateo nga nakita nilang Maria Magdalena ang anghel nga galingkod diha sa bato. Apan murag wala kaayo katiman ini Maria ang anghel o ang giingon sa anghel tungod kay gakataranta siya. Mauray nakapuno sa iyang kasing-kasing nga wala na ang lawas ni Hesus ug nagtuo siya nga gikawat ang lawas ni Hesus. Busa midagan siya paingon nilang Pedro aron sa pagbalita kanila. Mao lugar ang gihisgutan ni Mateo. Mga igsuon, wala katugkad sa huna-huna ni Maria Magdalena nga nabanhaw si Hesus. Ug nabasa nato sa sulat ni Juan nga gibiyaan ni Maria Magdalena ang iyang mga kauban nga mga babayi ug midagan aron sa pagbalita nilang Pedro kung unsa ang iyang nakita. Unya sa pagkadungog niini nilang Pedro, nanagan usab sila
paingon sa lubnganan, ug una si Juan nakaabot. Unya miduko si Juan ug iyang nakita ang mga panapton nga giputos sa lawas ni Hesus apan wala siya musulod sa lubnganan. Unya nakaabot si Pedro ug ditso siya misulod ug gisunod dayon ni Juan ug nakatuo si Juan nga nabanhaw si Hesus. Siguro nga bisan nakasulod silang duha sa lubnganan ug nakasaksi nga wala na diha ang lawas ni Hesus, nahibulong pa sila og aduha-duha. Ug wala pa nila mahisabti ang nahitabo. Basin gapangatnan anay sila nga nabanhaw ba gayud si Hesus o kung gikawat ba kaha ang iyang lawas. Basin mauna ang nasa ilang mga hunahuna. Ug dili pa sila pakatuog insakto nga si Hesus nabanhaw gid sa mga patay. Gisultihan man silang daan ni Hesus nga mabanhaw gikan sa mga patay. Kapila niya kinihisguti ngadto sa iyang mga tinun-an. Apan adto nga panahona, dili pa makasabot ug insakto silang Pedro. Wala pa makapahiluna o wala pa makatugkad ang ilang mga kasing-kasing mahitungod sa ilang nakita sa lubnganan. Mga igsuon, nakita sa mga apostoles ang nawatas-watas nga lawas ni Hesus. Ya sa iyang pag-antos, gilaparo, gisumbag, dayon gilatos, nakita man nila ang pagkawatas-watas sa lawas ni Hesus. Ilang nakita sa diyang gilansang sa bangis nga krus. Ilang nakita ang dugo ug tubig gikan sa kilid ni Hesus nga miagas sa dihang gidusla kini sa bangkaw. Ilang nakita nga patay si Hesus, busa dili sila makatuo nga nabanhaw. Apan atong masusi pinaagi sa atong pagtuon nga daghan ang gipangbuhat ni Hesus aron mamatud-an pag-ayo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw gayud. Kaysa bag-o pa mabanhaw si Hesus, lisod pa nga tuuhan sa iyang mga tinun-an nga tinuod gayud nga nabanhaw siya. Busa ang reaksyon siya mga apostoles inani. Balik kita paghisgot sa lubnganan ni Hesus. Pag-abot ni Pedro ug ni Juan, wala na dito ang mga babae nga kauban ni Maria Magdalena. Di ba? Kaya nakauli na sila ug nabaiwas nila silang Pedro. Nakasunod si Maria Magdalena nilang Pedro balik sa lubnganan apan wala na ang iyang kauban niya mga babae. Basahon nato ang nahitabo kaniya dinhi nga panahon na kay kung atong makita dako kaayong kabalaka, dako kaayo ang pagdiskubre sa mga tinun-an ni Hesus kung unsa gid ang nahitabo sa lawas ni Hesus nganing wala na dito sa lubnganan. Usa basahon nato ang Juan kapitulo 20 bersikulo 10 hangtod sa 18. Unya ang mga tinun-an na mauli sa ilang mga puloy-anan. Apan sa gawas sa lubnganan si Maria nagtindog nga naghila. Di ba kay nakita nila wala na gid ang lawas ni Hesus. Panaang mga panapton nga lino nga gibugkos ug giputos sa iyang patay nga lawas. Ug si Maria, diha gawas sa lubnganan, nagtindog nga naghilak. Ug sabtang naghilak siya, miyuko siya ngadto sa lubnganan. Ug iyang nakita ang duha ka anghel nga nagbisti og puti, naglingkod sa dapit nga gibutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa tiilan. Maoy nakita niya sa duha ka anghel. Ang usa naglingkod sa uluhan nga dapit nga gipahiluna ang lawas ni Hesus, ang usa sa dapit sa iyang tiilan. Unya, sila maingon kaniya, babae, nganong naghilak man ikaw? Mo'y sulti sa anghel ngadto kang Maria. Siya maingon kanila, kay ila man gikuha ang akong Ginoo ug wala ako masayod kundiin siya nila gibutang. Sa pagsulti niya niini, siya milingi ug saluyo ug nakita niya si Hesus nga nagtindog apan wala siya mahibalo nga kadto mao si Hesus. Murag tungod kay iyang hunahuna si Hesus wala na ang patay niya nga lawas ug karon naglingi niya sa luyo naa siya nakita si Hesus gyud mismo apan murag wala niya ka ilhi ug insakto.
O si Jesus miingon kaniya, babae, nganong naghilak man ikaw, kinsa may imong gipangita. Sa pagdahom ni Maria nga kadto mao ang tigatiman sa tanaman. Siya miingon kaniya, Senyor, kung ikaw man ang nagkuha kaniya tug-ani ako, diin nimo siya gibutang, ug kuhaon ako siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Gitawag lugar ni Jesus si Maria karon sa iya ngalan. Siya milingi ug miingon kaniya sa pinulungan nga Hebreo, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. Si Jesus miingon kaniya, ayaw ako og kupti, kay wala pa ako makabalik ngadto sa amahan. Apan adtua ang akong kaigsuunan og siltihi sila nga mubalik ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. O si Maria Magdalena miadto ug nagbalita sa mga tinun-an nga nakita niya ang Ginoo ug nga si Jesus misulti ni ining mga butanga. Mga igsoon, kung atong makita, wow, pinakamaanindot, di ba? Sukad-sukad wala kini kahitabo. Pinakamaanindot ug pinakamatahong kini nga nahitabo. Amazing, amazing mga igsoon. Nagpabilin si Maria Magdalena sa lubnganan nga siyara ug naguul pag-ayo kay wala na ang lawas ni Jesus. Nagtuo siya nga gikawat ug dayon karon gahilaka siya. Apan nagpakita si Jesus kaniya ug iyang ginganlan sa iyang mismo nga ngalan ug nagmaya ang kasing-kasing ni Maria. Diha-diha nawala ang iyang kaguol ug napulihan sa kasadya. Ug nakasabot siya nga buhi gyud ay ang iyang Ginoo. Nakita niya mismo. Ay pa nakatuo si Maria nga nabanhaw ang iyang Ginoo nga si Jesus. Mga igsuon katingalahan. Kaysa dihang nakigsulti si Maria sa duha ka anghel, pagtan-aw niya sa sulod sa lubnganan, wala siya reaksyon kanila. Wala siya matingala. Mauray nakapuno sa iyang kasing-kasing ang pagpangita sa lawas ni Jesus kung asa ubasin gikawat o kung asa kinigibutang. Basin gani wala matiman ini Maria nga mga anghel ang iyang gapakisultian. Apan sa dihang nadungog niya ang paglitok ni Jesus sa iyang ngalan, nakamata ang iyang kalag. Gusto unta ni Maria nga pagakuptan niya si Jesus. Apan wala magpakupot si Jesus kay nag-ingon siya nga wala pa siya makabalik ngadto sa amahan. O gisulti ni Jesus nga ang iyang amahan usab nila. Amahan usab nato ang amahan ni Jesus. Usa kita ka pamilya. Kung nakatuo ka kang Jesus, siya ang bugtong anak sa Dios. Ug karon tungod sa iyang gibuhat, kita usab nahimong iyang mga igsuon. Usa, amahan nato ang amahan ni Jesus. Pagkahuman ni ini, mibalik si Maria sa mga tinun-an sama sa giingon ni Jesus. Ug gibalitaan niya sila nga buhi si Jesus ug iya pang gisugid kanila ang tanang gisulti kaniya ni Jesus. Sa ato pa, gakaanam-anam na gakahayagan ang mga tinun-an ni Jesus nga nabanhaw gayud apan kulang pa ang ilang pagtuo. Si Pedro wala pa niya kakita ang buhi nga lawas ni Jesus. Si Maria nakakita na, si Juan wala pa. Usa karon kung atong hunahunahon basin diya sa 50% nga si Jesus nabanhaw. Gatuo sila pero gusto nila ang kamatuoran nga ilag yung makita sa buhi nga kahimtang. Muatras sa kita gamay paghisgot sa kadlawon pa ni ining Domingo sa pagkabanhaw. Dili ba sa unang pag-adto ni Maria Magdalena sa lubnganan, naa siya'y kauban niya mga babae. Nga basin duha o sobra pa, nakapamasin ta kay wala kaayos isulti kung pila sila kabuo. Pero basta naay kauban ni Maria Magdalena nga mga babae. Ug atong nahimbaw-an nga sa dihang nakita ni Maria Magdalena ang anghel nga galingkod diha sa bato, wala niya paminawa ang gisulti sa anghel nga nabanhaw si Jesus. Apan ritso midagan ug nagbalita nilang Pedro
nga gikawat ang lawas ni Hesus. Wala niya ka dunggi pag-ayo kung unsay gisulti sa anghel. Noon ang iyang gibalita ngadto kang Pedro nga ang lawas ni Hesus gikawat ug wala sila masayod kung diin gibutang. Apan ang kauban niyang mga babae nagpabilin pa sila sa lubnganan. Unya, pag-abot nilang Pedro sa lubnganan, wala na ang mga babae kay nakauli na sila agi sa laing dalan. Nagbaiwas lugar sila. Ug naay kahibulungang nahitabo kanila nga nabasa gani nato miaging simana. Ug baliko nato pagbasa aron mapresko diya sa atong mga una-una. Mateo kapitulo 28 bersikulo 8 hangtod sa 10. Ug sila midali pagbiya sa lubnganan uban sa kahadlok ug dakong kalipay ug nanagan sila aron sa pagsugilon sa iyang mga tinun-an. Ug unya si Hesus misugat kanila nga nag-ingon, "Kumusta kamo?" Mao'y sulti ni Hesus kanila. Ug sila miduol ug ilang gigakos ang iyang mga tiil ug gisimba nila siya. Ug si Hesus miingon kanila, "Ayaw kahadlok, lakaw ug ingna ang akong mga kaigsuonan sa pag-adto sa Galilea ug didto makita nila ako." Mao'y sulti ni Hesus ngadto sa mga babae nga nahibilin dito sa lubnganan niya gibiyaan ni Maria Magdalena. Sa ato pa, kining nabiyaan ni Maria Magdalena nga mga babae, una sila nakakita kang Hesus kaysa kang Maria Magdalena. Ug pagkakita nila kang Hesus, gigakos nila ang mga tiil ni Hesus ug gisimba. Ug gisultihan sila ni Hesus nga dili sila mahadlok ug nga ilang sultihan ang iyang mga igsuon nga muadto sila sa Galilea kay didto nila makita si Hesus. Kay si Hesus mag-una kanila dito. Sa ato pa, kutob karon atong nahimbaw-an nga nakakita ang mga kauban ni Maria Magdalena kang Hesus ug ilang gisimba. Ug nakakita pud si Pedro ug si Juan sa haw-ang nga lubnganan apan wala pa sila makakita kang Hesus ug gakahibulong pa sila ug siguro nga gakalibog sila kung unsa kining gasultihon sa mga babae. Ug nakakita si Maria Magdalena kang Hesus ug una nagtuo siya nga mao ang tig-atiman sa mga tanaman. Nagtuo siya nga mao ang tig-atiman sa tanaman apan sa dihang ginganlan siya ni Hesus nailhan niya diretso. Pinaagi sa tingog, pinaagi sa pagtawag, ug paglingi niya nakita niya ang insakto nga porma ni Hesus nga dako gyud buhi. Ug magpadayon kita pagbasa aron atong mahibaw-an kung unsa ang sunod nga gibuhat ni Hesus para makatuo ang iyang mga tinun-an nga siya nabanhaw gayud. Usabasahon nato ang Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod sa 20. Sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga mao ang unang adlaw sa semana, makayunta nga Domingo, samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit diin dito ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Kay siguro nga basin pangitaon sila tungod sa nahitabo sa lubnganan o basin nga kahadlok sila nga sila mo'y isunod. Busa ang ilang mga pultahan kung diin sila nagkatapo, tinakpan o gisiraduhan. Si Hesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala. Ug miingon kanila, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ug sa nakasulti na siya niini, gipakita niya kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Busa ang mga tinun-an nga lipay sa ilang pagkakita sa Ginoo. Siguro nga nakita nila ang mga agi sa linansangan sa samad sa iyang kamot ug sa samad sa iyang kilid agi nga giduslak sa bangkaw nga diha pa siya sa krus. Usa ang mga tinun-an nalipay sila pag-ayo sa ilang pagkakita kang Ginoo nga dakong buhi nga banhaw gikan sa mga patay. Sa ato pa, ang atong balikon kini nga bersikulo, gakahadlok ang mga tinun-an sa mga Hudiyo. Ug ilang gitrangkahan ang mga pultahan, base nagtuo sila nga sila ang sunod niya patyon, kay gipatay ang ilang pangulo.
Base nagtuo sila nga gapangitaon sila sa mga parasiyo. Apan kalitra nga mitungha si Jesus sa sulod sa balay nga ilang gitiguman. Nakaagi ra siya sa tinakpan niya pultahan ubasin miagi sa dingding ug kalitra mitindog sa ilang taliwala ug iyang gipakita kanila ang mga samad sa iyang mga kamot ug sa iyang kilid. Ug nalipay pag-ayo ang iyang mga tinun-an. Wala kita ingni kung unsa kadugay si Jesus didto kanila. Adtong gabhiuna nga naghisgot-hisgot sila sa iyang nangaagian. Kay wala man isguti kung pila ka minuto. Pero basta, ang giklaro na din sa atong gaisgutan karon nga si Jesus dakong buhi. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ug karon mupadayon kita sa pagbasa. Diya sa 1 Kapitulo 20 gihapon, versikulo 24 hangtod sa 31. Usa sa napulo og duha nga mao si Tomas, na ila nato 12 ang iyang mga tinun-an, o si Judas naghikog pinaagi og pagbitay og pisi o 11 na lang sila. Ug si Tomas sakop man sa napulo og duha ka mga tinun-an ni Hesus nga ginganlan og kaluha. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Hesus atong panahon nga gitsiraduhan nila pag-ayo ang ilang gitiguman ug kalitra si Jesus nakatungha sa ilang taliwala ug si Juan wala man makauban adto. Busa ang mga tinun-an miingon kaniya nakita namo ang Ginoo, matud pa nila. Apan siya miingon kanila, gawas kung makita nako ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot ug ikabutang nako ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang ug ikabutang nako ang akong kamot diya sa iyang kilid, dili gid ako mutuo, matud pa ni Tomas. Kung di lugar niya makasulod ang iyang tudlo ngadto sa kilid ni Jesus ug dayon ang iyang tudlo makabutang niya sa mga samad agi sa linangsangan, mingon si Tomas, dili gid ako mutuo. 8 ka adlaw human niini, ang iyang mga tinun-an didto na usab sa sulod sa balay ug si Tomas uban na kanila. Ang mga pultahan tinakpan apan si Jesus mitingha ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Ug siya miingon kang Tomas, ibutang diri ang imong tudlo ug tan-awa ang akong mga kamot. Itunol ang imong kamot ug ibutang kini sa akong kilid. Ayaw na pagpakawalay pagtuo, hinuon pagkamatinuon. Ug si Tomas miingon kaniya, akong Ginoo ug akong Dios. Ug si Jesus miingon kaniya, mituo ba ikaw tungod kay nakita nimo ako? Matud pa ni Jesus ngadto kang Tomas. Mipadayon pa si Jesus sa pagsulti, bulahan kadtong wala makakita apan nagtuo. Unya sa atubangan sa iyang mga tinun-an, gihimo ni Jesus ang daghan pang mga milagro nga wala masulat ni ining basahuna. Grabe niya nga pagpamatuod nga siya gayud nabanhaw. Apan kini, gisulat aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug nga sa pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Sa ato pa, sa unang pagkakita ni Jesus sa iyang mga tinun-an, wala si Tomas. Igo ra siyang gibalitaan sa iyang mga kauban nga nagpakita si Jesus kanila. Apan mitubag si Tomas nga gawas kung makita nako ang inagian sa mga lansang diya sa iyang mga kamot ug ikabutang nako ang akong tudlo diya sa inagian sa mga lansang ug ikabutang nako ang akong kamot diya sa iyang kilid, dili gid ako mutuo, matud pa ni Tomas. Kini nga dili pagtuo ni Tomas nadala-dala niya sulod sa 8 ka adlaw. Unya sa kalitra, naanasab si Jesus sa ilang taliwala bisan kung tinakpan ang pultahan, gisiraduhan sama sa una, ug puno sa gugma ug grasya, gitunol ni Jesus ang iyang mga kamot kang Tomas, ug iyang giingnan nga ibutang diri ang imong tudlo, ug tan-awa ang akong mga kamot. Itunol ang imong kamot ug ibutang kini sa akong kilid, ayaw na pagpakawalay pagtuo, hinuon pagmatinuon. Nahimbawan ni Jesus ang gisulti ni Tomas
ngadto sa iyang mga kauban. Bisan kun wala adto si Hesus, kay nahimbawan man ni Hesus ang tanan, wala may nakatago kaniya ang tanan, nasayod siya sa atong mga hunahuna usulod sa atong kasing-kasing. Busa, sa panahon nga si Tomas galisod sa pagtuo nga siya nabanhaw, karon ipakita niya o gipabuhat gani ni Hesus kung unsa ang gusto ni Tomas nga buhaton niya kung makita niya si Hesus. O giingnan ni Hesus si Tomas nga dili na magduha-duha apan mutuo hinuon. Ug mituo si Tomas, siya nga maduha-duhaon, mituo ra gay. Ug misulti si Hesus nga bulahan ang mga tawo nga mutuo kaniya bisan kung wala sila makakita kaniya sa aktual. Pinaagi sa atong pagtuo kang Hesus mga igsuon, kita usab na kabutang sa atong mga tudlo diha sa mga gibangagan nga mga kamot ug kilid ni Hesus. Ug miingon si Apostol Juan nga kining tanan iyang gipangsulat aron kita makatuo nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa atong pagtuo maangko nato ang kinabuhing dayon. Yani kung atong balikan itong nga bersikulo, daghan niya mga milagro ang gipangbuhat ni Hesus. Nga misulti gani si Juan niya kung isulat ang tanan, padili man maigo ni ini nga basahon na. Mga igsuon, si Hesus dakong buhi, nabanhaw siya, nahitabo ang daan niya gisulti nga mahitabo nga human sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. Ug daghan ang nakakita kang Hesus nga nabanhaw gid siya. Mga igsuon, sa dili pa kita motapos, ang yuon ko kamo, palihog basaha kini nga mga bersikulo ani nga semana sa dili pa ang atong sunod nga pagtuon. Agi og homework para nga maandam ang atong mga kasing-kasing hunahuna para sa sunod nga tema. Basahon nato sa atong mga pamilya, sa atong anak, o sa atong asawa. Basa diha sa Mateo Kapitulo 27, 57 hangtod sa Kapitulo 28, versikulo 20. Diha sa Marcos Kapitulo 15, versikulo 42, hangtod sa 16, versikulo 8. Diha dayon sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 50 hangtod sa Kapitulo 24, versikulo 53. Dayon diha sa Juan Kapitulo 19, versikulo 38 hangtod sa Kapitulo 21, versikulo 25. Dayon diha sa mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 1 hangtod sa 11. Ug dayon diha sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 3 hangtod sa 8. Unta mga igsuon, napanalanginan kamo sa atong gisgutan karon. Ang atong gituuhan, ang atong gisaligan, ang atong manluluwas, buhi gid siya. Salamat.